Giasikaso na ang piyansa sa lalaki nga nadakpan sa taga-NBI human giingong nag-manufacture og mga peke nga dokumento. Niadtong Hunyo 5, milusad og operasyon ang taga-NBI Cebu District Office sa downtown Cebu City human makadawat og impormasyon sa pagtanyag og paghimo og peke nga dokumento. May nagpakaaron ingnon customer nga mikuha sa mga fake documents ug mga IDs. Nakuha sa posisyon sa dinakpan ang ubay-ubay nga counterfeit IDs. Napasakaan na og kasong falsification of public documents ang suspect nga anaa sa kustudiya sa NBI. Bag-uhay lang nakagawas ang information sa kaso ug girekomendar nga isangat sa korte. Gitugtan ang dinakpan nga makapiyansa og 36,000 pesos. Nga giasikaso na usab niya kinsa nagmahay. Lahat ng government issued ID ginagawa niya. Tingnan mo naman ano mangyayari sa isang kliyente niya na gumagamit ng isang falsified document. So, damay din sa kalukuhan na ginagawa niya. Kasi alam mo naman sa falsification, those who is in possession of falsified document are deemed to be the falsifier. May mga individuals na mo resort o kaning mga fake na IDs. So, it diminishes the integrity of our public documents, ang atong mga government issued ID. Type lang ng mga legal na dokumento. Mga live birth, mga delayed baron or bakuna tao, mga deed of sales motor, mga lang ganyan itong pangdawaton. Dinataan ng mga extra curricular na business.